Misurrender ang lalaking sospek sa pagpatay sa iyang kaugalingon nga live-in partner sa Barangay Takunan sa Davao City. Human ang siyam kaadlaw nga pagtago-tago unang mitahan sa opisyal sa Barangay Mabini sa lungsod sa Malalag, Davao del Sur ang lalaking sospek Martes sa kadlawon. Siya ang gitudlong sospek sa pagpanunggab patay sa iyang mismong live-in partner nga si Emilia Abu-Abo, 55 anyos niadtong June 2 sa ilang girentahang balay sa Barangay Takunan sa Davao City. Gilang gi-turn over sa barangay ang sospek ngadto sa Malalag Police ug nakig-alayon sa Tugbok Police sa Davao City alang sa pagkustodiya kaniya. Kasong homicide ang gipasaka nga kaso batok sa sospek nga wala na mihatag og pahayag. Nag-surrender daw siya, sir, no, kay gumikan sa gusto niya pagbayaran ang iyahang nabuhat sa iyang live-in partner kay suma pa niya ang kaning iya kunong live-in partner kaning biktima is maayo og buotan na under lang yun siya sa kuan sa ilim ng makahubog during that time.